jamming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto aniya na pud kita karon mga takna alas 11:11 na gyud sa kautuhon sa adlaw today ng Friday. Mayong udto kanatong tanan. Duyog na pud kita sa pagpaminaw kanato pitsa 24 ning bulan sa Pebrero 2023 and today is holiday. Sa mga kabisyo my loves nato diha karon nga nagpaminaw kanato karong mga orasa. Ala sige manukad kita sa pag-uban-uban kanato karong mga takna ilabi na sa pahimsog sa paglawas. Okay? And of course kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lolo Baba, ha? O, plasta na punta ninyo, duyog na punta niya sa pagpaminaw kanyato karong mga orasa, ilabi na. Ang ato ang plastaran, ha? Ang ato ang mga kalawasan, sa pagpalagsik. O, kay tungod, importante sa malaga nga dapat doon na tayo pamproteksyon lamang sinta. No? Sa dilaw-dilaw. Di na ito kalimtan na mga kabisyo hinigugma. Of course, kini nga ito nga tuluman yun. Gatong kanya ito sa Jesser Marketing. O Calabo Plus Herbal Capsule. Nga doon nga ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan o ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, o diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, asthma, ubo, TB, o guban pa. No, parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic, nga doon na isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric o luyang dilaw. Tawa-tawa o banyaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, renal infection. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian to dash. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact lang Mr. Calabo, Jesse Castro, Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, maayong udto kaninyong tanan o maayong pagpaminaw diha kaninyong hurot. Inaot nga, muduyog yapon ta sa pagpaminaw, ilabi na karong mga tak niya, nga non-working holiday, dihay karon nga giproklama sa ito ang presidente, Og tuod mga kabisyo, non-working holiday, special non-working holiday karong adlaw to Press 1 Principal Holiday Economic in celebration of EDSA Power Revolution Anniversary. Okay. So, muna siya. Ngano ning ingani kabisyo. Okay. So, katong mga nag-andam na unta nga mo eskwela, mo trabaho, di ba? Oy, trabaho kay kuan. Pero, of course, sama nato na uban kay special non-working holiday man. Okay. Sa mga mo trabaho karong mga adlaw, chores. Double pay. Pero gamay naman yata ang porsyento siguro gayapon. At least naaba, no? Anyway, so muna siya mga kabisyo, my love. Sala sige, manukad sa gihapon kita sa pag-uban-uban ka nato karong mga takna o pabati mo ka nato live data sa itong Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, and of course sa ito ang personal account po sub, no? Dari sa itong personal account and sa Calabo Herbal Products Jesser Marketing Facebook page. Like, share, follow. And of course, mga kabisyo, kung gusto ka mo mag-order, pwede mo mag-message diya sa Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing na Facebook page. Okay? Contact lang po sa mo 0930-973
6009. Okay, so mo ka na siya ang iyahang contact number. So pwede mo magpabati dia hello ni Iskol John. Gani no. Bantayan gyud oh. Anyway, daghang salamat diha sa inyo ha. Padayon ta sa tuwang panaguban, ilabi na karon Lolo Baba nga ang gugma di ay no, murag samag ngipon. Nganyo man. Usahay duguan, usahay pod sakit. Wala ra na. Sa tinyod ang gugma, murag samag utot. Hilom na kayo. Pero pag mugawas, maulis nga. Adili gyud, usahay gyud. Lolo Baba mura na siya og kuan kining kugmo. Grabe naman siya. Pero ganyo man, dili nimo maibalan ang lamian kung dili nimo matilawan. Yuck, you're getting in my nerves. Pero sa gugma bitaw nyo, doa lagi ikuan, doa lagi pamalaod. Ilabi niya, sa mga magtiayon ha, para ni sa imuhang kaayuhan. Una sa tanan, the wife is always right. Hinumdumi na siya, the wife is always right. Unya, ang number 2 niya, hinumdumi po sab ni siya, no? Kung paminaw ni mo nga murag mali, no, mali siya, sagpa imong kaugalingon. Basag balik ang number 1, ha? The wife is always right, ha? Wala siya, golden rule na siya, ha? Hinumdumi niya, ha? Para malipayon niyang kinabuhi o gulay mga problema, no? Diba? Kay mura man niya kalipay sa imong asawa nga tatruho ni mo siya sa magrina. Anyways, mga kabisyo, my love, so sweet na to diha karon. Of course, nanukad na sa ilang pagpaniud to Lolo Baba. Make sure lang nga nagtumarpog ka og vitamins, ha? Kay para ang imuhang lawas, himsog, di ba? Dili ka mataptan og mga sakit, balatian ng uban pa. Ilang tanon ako gaubo ko karon, gasipon ko karon. May lang natin Angelic C vitamins. Anam-anam na pud siyang kawala, mga kabisyo, my loves, no? Protektado ka og himsog ang panglawas. Gana pag ikamukaon og nindot ang imong pagkatulog sa pag-inom nimo sa Jester Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. No, ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Gamit na og tumar sa Jester Angelic C with sodium ascorbate na siya, mga kabisyo, my love, so sweet. Alright? Sige, na yung mga pangutana diri Lolo Baba at ni siyang tubagon, ha? Okay ra sa imo ha? Okay ra sa imo ha? No choice. Okay ra, way problema. O siya may mga pangutana niya diya. Pare-pareho ba? Tagalog lang ni siya, no? Pare-pareho nga ba ang napangasawa ni na Sleeping Beauty, Rapunzel, og Snow White, si Prince Charming? Nani, no? Puro Prince Charming man to ilahang mga nakarelasyon. Ha? Adalit siguro to si Prince Charming. Pero sa tinuod, tama jud ka. Pare-pareho to siya. No? Okay, kato siya. Batiktan nyo kung hinimduman pa ninyo ang inyong mga paboritong ginatan nyo ng mga fairy tales. Nagsakay na siya og kabayo. No? Tapos, mas patan yung makita niya dayon kining mga Disney princess. Di ba? Nagsakay pa lang daan sa kabayo asa man sa gikan. Dito siya sa Picas Barrio. Nailaing prinsesa dito. So masulti nato nga confirm, adalit si Prince Charming. Aniya pa dire Lolo Baba, how can you not like the past but like the future and present when you both will eventually become the past? All I can say is you know, pass.
past day. Ay, okay. What happens when you get scared half to death twice? If I get scared half to death twice, I get kining I am dead twice already. So I get alien twice. Sa daw? Wala, pag ko sa butchok ng kagalingon ha? Ay, mga gising-gising na siya kay bahagot na karon sa itong break na to, kabulong stock knowledge niya ako, Stock knowledge, ha? Oh, na-stuck siya, di nagitawon siya magawa sa lahay ganyan. Kini, nganong init makayo ang summer? Dili man sa winter. Nganyong init man ang summer, dili sa winter. Sa tinuod lang ang nagpainit niya kanyang mga babaeng magbikini. Kapresko na sa summer, Presko kay summer, oy. Pero na kay makitang magbikini. Mahat yung ka, no? Mainitan yung ka. Kini po mga babae, makita po niya mo sa mga lawas nga bugdo kay danyan. Bisag na ko kay tiyan. Hat jagyapon kay ilang paminaw. Ayaw po mo niya, girls. Los niya, girls. Kini, paano pag wala kang bahay? No? Saan mo gagawin ang homework mo? Asa bitaw nimo, di na siya pwede matawag og homework lol baba kay wala man kay balay. Kung wala kay balay, buhaton nimo niya. Kuan ka, kini di na gina siya matawag og homework pero mo magin na siyang pangalan manggid siya home. So mangita ka og mapuy-an na pwede ka makasampa siguro sa inyong silingan. At least dito gini mo siya mabuhat. Pero kung di ka canceran niya, sultian lang ni mo maestra. O saan man teacher, nga man may balay, nag-board man mi. So dapat board work. Nag-boarding house man mi. Di man na mo sa balay, ang kalas ng bright ng batang to. Bigyan kita ng jacket. Niya pa, Lolo Baba, nagkatanaw ba kag mga morning news sa umaga? Oo, nga naman. Unya, tapos nganong wala man ay morning news sa gabi Wow, kalas ng bright po siya ni batahan Di na siya morning news, evening news na siya. No? Pero, katong mga nag-report sa morning news, kato sila, di po sila pwede mag-report sa evening news. Kaya, mabilar naman sila pagkabuntag. Di ba? Kaya kung mag-straight sila, gikag evening niya, morning news, ang tawag na sa ila karoon na, dili na good morning news. Unsa naman? Vigil news. Nag-vigil silang nag-news, Kaya muna kung mag-news ka, musagit pa dyan kasi mo mga kauban. Kape! Ako'y tulog! Paliporton ka ninyo. Sige, kape! Tagay ko kape Dres Kalabo, Gusto ko katong Kalabo Plus Herbal Coffee Original o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kato kong gusto, Ora mismo, isog kayo na sila. So, mo niya nga, di ginan mo kumpiyansahan ka ng mga inganyang klaseng tao na mabilar? Nako. Kini, Lolo Baba. Lisod yun siguro kayo mo palit og Happy Meal. Labaw nag masulubon ka or broken hearted. Gani nyo. Pero dapat mo palit yung ka og Happy Meal bisag it hurts ka. Kaya sa inganyang pagi at least, no? Sa Happy Meal ka lang masaya, Iuy po. Ako rin nalungkot, Pero sa tinod lang, dapat dili ka mag-focus sa Happy Meal. Dapat ang i-focus mo, imuhang buhaton, usa ka mo ka og Happy Meal, manawag sa muna ka og Barkada Meal. Nga mo palit ni mo og mga Ilimnon Meal. O ba yan sa Pulutan Meal? Para ka nang imong problema, Meal? Huwag tang na, Meal.
Kanang nagsusoft drinks mapunsag ka lulubaba. Oh. Oo, siya ba di ay? Oh, pwede bang mag-soft drink sa coffee break? Para sa kuha, Your Honor, dili pwede, Your Honor. Dili pwede, ano man? Okay, coffee break man siya. Dapat kape, gini mo hangim nun. Di man punta bugoon, no? Siguro. Pero kung may makita, pwede ba niyo mo na siyang inon? Of course, kung wa may nakakita. Ha? Imong buhaton, ilisan lang nimo ang imuhang baso nga kape o soft drinks. Ariya man na sila color. Ha? Sige. Sa pa may kalas nga pangutana niya, ha? Kato lang sa muna, kabasim hot dan ta. Sige, dagang salamat day po sa bilabi na. Ning uban ka nato mga kabisyo ni gugma natong naabot sa tong pagsibya karon mga taknya may kiling. Gani, labi na diha dapita sa 99.9 DYRG FM Radio, Gindulman, Bohol. Maayong buntag kaninyon tanan. Maayong udto kaninyon tanan diha karon. Line FM 107.3 YKFM Montevista, Line FM Barubo, 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 96.5 Radyo Provinciano, Maasim, Sarangani Province, 99.5 Gold Bayugan, Line FM Banat Cagwait, Go FM Trinto, Kings FM 88.8 Unidad Cagwait, Radyo Pagbabago, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Radyo Tribo Madrid, 93.9 Line FM Aras Asan Cagwait, 88.3 Line FM Badas Placer, DXRL 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, DXRL The 1 FM Marihatag, Surigao del Sur, and Mix FM Pulangko, Dipolog, and 101.3 Line FM Igacos. Okay, mo kani mga station nga aniya tagtayap sa tuwa mga kabisyo my loves, no? Dagang salamat og mayong pagpaminaw diha sa inyong tanan. Duyog gyapon ta sa paglanog-lanog kanato karong mga takna, ilabi na sa pagpahimsog niini ato ang programa ng mga impormasyon nga makatabang kanato nga mampalagsik ang ato ang kalawasan. Of course, kini gatog kanato sa Jesser Marketing, ang tigamag tigapod-apod sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kauban man ninyo kini si Mikey Ling. O kini pod, si Lolo Baba, ha?